chapter eh. Bantayan na yun. Tawag ka Mapi. Shoutout sa si Doctor, sinigugin di chapter. Tawag ka Mapi. A few inches later. And his name is John C. Oh my God! Sobrang maganda. 12 o'clock midnight. Six and a half hours later. So, naabot kami. Naabot kami sa bantayan. Nandyan ka na, di mapaliwanag. So, hayag juga na ato lang ang cam kay hayag kay. Hayag yung sunrise. So, padung ako lobat grabe. White tog, kasi white tog. Kami tanan, white tog. So, yan ka-struggle ang mugawas sa baso. Suit sa baso. Grabe. Gutom, natulgon, hapoy, malingaw, malipay. Eron. Ito pa ditong yuk-yuk. Koy. Tomorrow. So karon mga no, gihimo ko nilag photographer. No? So ako adyo ko maka-vlog dito kay ay gipa picture jud nila no. Ay! Di man jud ko photographer. Ay, nakita kong isang babae. Hindi ko malimutan ang kanya imahe. So nari ko i-shoutout din no, shoutout din sa kuan day sa Mad Monkeys no. Green mango flavor nila. I love you gid gid inyong flavor kay lami jud kay mangga jud kayo. Nya salamat po dani sa pagpatilaw gid salute. So karon mga no. Grabe. Inita bitaw sa basket to. Ini jud king basket. Una mo 50 adult so mo 25 pesos sa 25 pesos sa bata no. Nindot kayo yun. So mo na yung Paradise Beach dire sa kuan. Paradise Beach sa Bantayan Island no. Matira mo guys. Unsay feeling sa dagat? Dagat. Bugnaw nga. Barat. Bugnaw nga. Tamis. A few moments later.
so far guys, no? Nang kanil, shoutout din sa Soul City Bullies, the worst Ejuice ever, Mad Monkey, yung sa Sub Vape Shop, no? Magna niya akong vlog, ito na ito nakapusin ka rin medyo hasta sa juga yung biyahe sa vlog na ito. Hindi pa kayo maputro, so stay tuned lang sa next vlog na ito. Sa ato pa, like and share, subscribe and follow Instagram and YouTube channel. Right, bye!